Pagpili mo bayad ka sa imong utang or bukang tikas ulo. Hmm? Tawa ka. Unsa may gibuhat nimo diri Ay, day? sige nga, so ikibag nang gawin, makit ang tangli, naglikay-likay mo kita, kay kabayad ya, tas yung utang, unsa. Ako lagi panglaki, wag tayo, mapriso sa utang, di ko bayad niya. Unsa kang butaha ka? Layo pa magpasos, nakiplano mga ayo na ko, so, uy, palayo di ha, uy, unsa to ning butaha, uy. Unsay buta day? Unsay buta Uli day? sa kuday. Unsay mo uli day? Uli Unsay sa, mo uli sa ko, Ha? uli sa kuday, uli sa kuday. Way manguli day. Uli sa kuday. Way manguli, kabaw ka nga nung way pwedeng manguli. Ano man, oh. Sige kung sunod-sunod din mo ganiha day para lang masakpan ti ka. Unya karon nag-abot ha. Way manguli day. Ano mauli man ka day? Ay, naman kay kwaon sa balay, Usay importante. kwaon. Importante kung kwaon sa balay, Jai. Unsay kwaon day? Kwaon, ano man ba, uy? Ako mo nay kwaon nimo day. Kwarta ang imong utang day. Imong utang day. Ano kay kwarta, Jai? Unsay may kwarta day? Ano kay kwarta? Ni ana pagi ka na ganiha day ha. Nakadungog ko sa imong istorya day anak ka. Kwarta. Ni ana ka nga nakay kwarta. Bahala nag di ka mo bayad nako kay way na preso sa utang. Usa may preso sa utang day kabaga pa nimo katay day. Ha? Wala man. Usa go day? Usa man? Ha? Ano kay kwarta, Jai? Sa kahibla sa imong bayuta ka, uy. Sa man ka. Unsay may kwarta day? Unsay Akong nerves day. Akong nerves day. Sige ha, sige ha, hibla. Sige ko, gadadalay ka na imong bag lagi. Bisig na na ipagkaon. Mga unta, gigutom ko. Gigutom ka? Oo. Sige, kaniyo kan Pagpili mo bayad ka sa imong utang or bukang tikas ulo. Bukang tikas ulo or mo bayad ka sa imong utang. Pagpili day. Okay, pagpili day. Kanang suwang nimo dukdukong ko na ron day. Gran, bayuta. Uy, mura raw. 50 mila, pura tag piso. Oh, very good. Very good. Nindot may kakatabi day. Lakaw na. Sige, siya pag-ipaabutin mo. Amiga, bye-bye bes. Miga ba taboya? Bye-bye. Salamat sa Lakaw na. Salamat sa imong kuan ha, bayad ha. Lakaw na. Lami mo di kakatabi day. Para tato sa kong baby boy, pito to kapag napaabot, sayang kayo noon. Og ni Nuba Magnano, shoutout sa daw si Nuba Magnano, amping mo kanunay na. Shoutout ko ni Sinin Apurado, ni Arcelin Taburada, ni Jenny De Los Santos, ni Christine Laisa Pacaldo, ni Alan Pacaldo. So shoutout ko na mga bueno. Especially sa mga driver of sikat o sa tanang driver labal-habal sa barangay Tanumampaw. Shoutout ko na yung tanano, amping mo kanunay sa mga biyahe o sa mga pinalangga nga kapitan nga si Kap Irene Alicaba Hirali diya sa barangay Tanumampaw. Shoutout ko sa kong uyab diya sa barangay Biga, siyang mga igsoon nga sila si Mervin Macaday, si Mark Anthony Macaday o ni Brad Tata o siyang mga ginikanan nila ni Ati Uding o ni Kuya Sigyo da. Shoutout ko ni Jid Baton, Yu Alcumin-Rats, ni Jid Jik o ni Gabriel Inario, dagan sila no, amping sa ano. Shoutout ko especially sa Team Sparkle, no. Love you all, love you, amping mo kanunay mga bayan. Salamat sa mga support,